ikaw loner ka, mangita sa kaglayang loner. Makita kaglayang loner, dira na nimo ma-develop ang friendship. Ngayong gabi di sa tanan no. Na ako gi-invite karong gabi si Jenard, which is akong suod nga amigo. So welcome Jenard. Thank you sa pagani. Nice. Salamat Lot. Ngayong gabi sa tanan. Salamat Lot sa pag-invite. Magsugod ta sa atong unang question migo. Namin nailhan ni Jenard niya. Ganahan pod may makadungog sa imong side og kinsa si Jenard gyud. Kinsa si Jenard? Si Jenard saka kuya sa tulo ka maigsuon. Ako'y maguwa nga kuya bali na ako'y ate nya ako'y kaduha na ako'y manghod si Jervin trabaho employed nya naasad ko'y Paris buros na siya karon mga nakay po jarong November last week lalaki po salamat migo salamat Nice. lalaki sa dang akong baby pohon so Agoy. medyo kuan ni ato ang topic karon so ganahan sa ko gamay ani so medyo interested ko sa atong topic kupuli na ako'y mga insight na ako'y mga inputs niya naa sa ko'y makuha pod makatunan aning ato ang sundayag karong gabihon na. Para nako sa akong nailhan ni Jenard is usa na siya katawo nga masaligan which is sa tanan namong grupo nga magkakuyog mi sa grupos motor, grupos barkada kay always gina siya mga pila lang ka months mailhan lang siya sa mga tao kay himon din na siyang leader dayon or magdili leader kay himo tigsayo. Dito so mo na siya lingaw man gud si Jenard kakuyog. Salamat. Congrats din no sa kanang inyong baby po nila. Salamat kay migo salamat. In few weeks na. So, Humans pa. 2 months pa din, no? Oo, Sige. kandam ba maganda. 2 months pa din. Ito nang tabang ako pangandam. Inabagog, naka-need na kumigo ba? Salamat kay migo. Mao nay ganahan sa nako sa ato ang pag-amiguhay diri kay dali ra masampitan ba. Para ninyo mo nang privilege kay ko, honored kay ko nga na-invite ko nimo karon sa imong podcast. Ako imong first nga guest. So, congrats amigo. Thank you, amigo. Actually, it's my honor nga nakadiri migo kay. Naunsa. Talisay biya ka nagdibaw, layo kayo nya kapoy kay ka. Nanguna pa jud kagikan. Wala yun. Mana ako ang honor migo. Thank you po sa kayo sa pag-aniya. By the way, migo, kumusta rin kasi imong life, migo? Overall. Ang karon medyo adjust na gyud. Lilo na sa kaning inom, wala na jud kay inom. Mo inom na lang og ganahan. Dili kay kukuan kanang dili na ko hard drinker pareha sa una ba. Tungod lagi sa nanay responsibility padong. Isip pagpangandam na sad kay dako kay mahal kay sigo gunahon na gud daghan kay kog amigo nga nanay mga anak niya mo ana ba mahala sa gatas uy niya og red horse dali kay ka sugar ta. So, maura na akong kuan karon, trabaho, balay, nasad ako ang fraternity, nasad ang tapok sa Itrion. So, balance gihapon ako ang lifestyle. Ang nakuha lang yun, kanang laglaag og inom-inom, mga lang yun ako. Wow. Mga importante man sad migo no nga as we progress in life kay magkamao gid mo balance ba. Okay. Trabaho, mga friends, pamilya, which is mao gid imong gipangandaman karon. Ang kuan manggod, di manggod ka mo face on ba sa responsibility. Mura manggod og imong kagalingon, imong gilit down imong kagalingon. So, mas maayo gyud nga naa kay mga bag-o para nimo, dira gyud ka di ka mahadlok, wa may mawa og testingan. Mao gyud ang gikuan sa akong papa ba nga sa una mo ana ko nga ay di ko kay bawo na ano mingo maka di ka kay bawo gisubayan na din nimo. Sakto. So, dira gyud ako nakuan ba nakuha sad namo ni Jervin sa akong papa nga dili namo ibaw-an ug kaya namo sa kabutang di namo testingan mo nang kaning trabaho, kaning pamilya. So happy ra sad ko sa ako ang contented ra sad ko asa ko karon. Sugod pa gana natay wisdom na kuha ba, di ba? Mao na ko ganang istorya si Jenard kay. Samo ta makainom na ni na gini mga wisdom danan. Wala pa guys. Wala pa kainom ah. Wala pa ni. Pero bitaw, so ari magita nagkailhan na una migo sa amiguhay, nagkatapok tag kay Trion. So ang pangutana og atong main topic gid karon is unsa magid imong views sa brotherhood or panag-amiguhay? Kanang ato ning ma-elaborate ang tagtarong ba kay namo gyuban wa kasabot like bati sila tan-aw sa kanang barkada. So ganahan ko makadungog sa imong side sa migo. Kuan manggo gani. Kaning mga pangutanang alut. Iya naman ning gichat nako niya.
wala lang nako mag-research. Ganahan lang ko nga sura lang ni migo ba. Ako lang ning karon lang ni mga kuan ako. Sugod pag elementary, wala amigo naman jugo. Bisa pag bulihon ko pag elementary, agi man gyud ana. Agi mo ko yung mga amigo niya. Katong mga amiguhan ako pag elementary, mga amigo kaya pa mo sila karon. Kato nang dana ko sa college, dito na nako na acknowledge nga kato ding mga friendship nako sa una, mahugi day po tog brotherhood. High school nako kaning okay man ang pagdawat sa ako mga barkada, wala na kay dili na kay ko bully dato, pantay-pantay na among kanang tinagdanay ba, wa ni sungugay pero kuan na lang kanang gaan na siya ba, dili na siya sakit ba kana ganing ningana. Naanad na. Naanad na ba. So pag high school ni anang dating nga anton naabot nag college dito na ni broad na ang kuan dito about brotherhood kay tungod lagi ng basketball, grupo, mga paternity, medyo ni broad na ato ang understand para siya ni flashback bang mao dito sa una day brotherhood na dito ni ato. Wa lang nimo ma-realize pero later on dira nimo ma-realize nga nakakuan dito nimo, naka-affect nimo. Karon na nga kani kanang professional na medyo naanay mga common interest, dira man gid na magkuan gud common interest, naay mga kanang lingaw, hobbies. Bisag mga kanang simple lang mga butang like magduwa mo basketball, duwa mo chess, magduwa mo badminton, na kay mga amigo. Dira nimo makuha ng band ya, waka kabaw nga kanang band nga inyong na develop mo kuan siya, mo result siya into brotherhood. Kamo na makaigsuon gyud nga si Jervin. Ganahan ko makadungog sa imong side like unsa man mo nga pag igsuon ni Jervin. Suod ba mo, magsige ba mo away, mga ngana. Kami ni Jervin original nga Itriyon, siya gyud tigtambay da sa Itriyon. Nya kami ato kay akong mga barkada to kay silang Pikat, Yuli, kaning Tikboy, mga Game City at mga Bilaran. Si Jervin na to, diri na siya tigtambayan sa Itriyon. Lawom gid og kuan si Jervin ako kay pareha na nga. Adto po ko ba nasuyop ko dito nga dapita ba, naagito ko dito, nadadyo ko Jervin diri. Influenced kayo. Influence kay ba kay bata pa man gud mi, lahi na gid mi og lahi na ko ginad-an ni Jervin. Kuya gid akong dating niya. Dili ko ganahan nga bulihon siya. Dili ko ganahan nga masagol siya sa mga binuang. Mo gina akong mga pagtagad niya to. Katong na pa mi sa Asian niya. Eskwela pa mi elementary niya. Pero pag high school medyo lax naman kay ang mo lagi na mga barkada niya. Barkada naman sa mga kaila naman sa unang tambay na nako sa Itriyon 2007 mangguro 2007 2008 kay 2008 kuan gid mig relationship ni Jervin kanang usog jud kayo kanang grabe gid ang band pareha karon unsa among isulti sa usat-usa unsa among mga opinion unsa among mga insights among girespetar among mga opinion unsang respect iyang gihatag nako akong gisumbalik niya bisan pag manghud nako siya level ra gid ang amo ang opinion ug mga decision level ra. So akong atong i-summarize mi ko kay murag bisan pag manghud si Jervin rekto maguwang murag silbi ka as ni guide ni Jervin pero mura pod nga same lang mo respect sa usag-usa. Okay kuan man nagdako man gud mi daghan man gud og na kuan mo ang papa namo namon duha natudlo ba mga kani mga life decision mga life hacks mga wisdom mga ana daghang na share mo papa namon duha. So ang akong papa mao ginang gi-input niya namo nga dili gid mi mag-iyahay kanang two heads is better than one gyud tinabangay gyud. So kung naa kay opinion paminawang opinion sa usa ayaw dayon og mas i-elevate nimo ang imuhang opinion sa usa tungod kay ang tan-aw nimo niya minority siya tagai og equal nga pagtagad ba ang iyahang opinion. So dira na ako nakuha sa akong papa nga kuan ngana nga pagtagad ni Jervin sa una pagid na bisa ka patong bata pa mi so mga kabuang namo mao man basi na kay mga story nga ma-share ni kung lingaw ninyo Jervin ba kabuang namo wara ka na mga taxi ana manikas mi ana di mo mamargo dili ra mamargo
kuan ko na si Jervin, talawan mo guna siya. Talawan gina si Jervin ya. Bisag ka nang sa basket. Dili gina siya kanang gentle giant. Ikaw gid mo ikuan, ikaw gi proactive kay sa basket, di ba? Oo, kanang bisag si Jervin kuan, kamao gina siya mo. Jervin. Kamao gina siya mo basket niya. Kana man gud nami mga duwa, kanang pisikalo na siya ba. Ya ako kuya ko magtan-aw ko ba. Lain naman ning kuan sa kontra na ako mo kuan niya. Kaya di mahadlok man siya mo kuan. Mahadlok man siya mo boss. Mahadlok siya mo retaliate. Butan gud si Butan Jervin. gid si Butan gid si Jervin. So ikaw dili ka butan mi ko. Butan sa go. Mabitaw nang ni-depend ko. Bita mo na. Lahi nga kind of butan ba, which is Oo. butan ko ako may maguwang, ako nilabanan ako mangod. Hindi man siya mulaban, mana siya- ako na lang ana pa. Mana siya dating. Ang ako alang sad ba kay batik man sa good og impact. Ako ran pasagdaan. Ang unahon na niya sa akong manghod nga. Sama niya akong kuya oy katan-aw ra man ana ba so ganahan ko nga isod niya siyang unahuna nga ang iyang kuya naa diri para niya. Nga nga dating ba kay bisan pa og unsa pa na kadako iyang kontra dira og daog-daogon siya naa ra jud diri. Ganahan ko mao nay masud sa iyang unahuna. So nindot jud kay mong relationship ni Jervin. Nindot jud kay wa gid mi og naa man gani may mga slip ups no, naa may mga pag-away, naa may mga di pagsinabtanay, makuan ra gid siya dayon. Wa gid mi dagko nga away gid. Murag mangload man gani kadiyot lang nya. Oh, Ayuhon gid dayon. murag wa gid mi Adigid mo wa magniluray. gid mi luray. Wa gid mi luray gid na. Og sakto akong pagkuha, wa gid mi nahitabo nga pagluray. Og nakainundom ka tong namaligya pa na siya kao. Mga medyas niya. Estudyante pa na siya sa San Carlos. Ug nami mga kuan sa kwarta, di man gid malihayan katong kwarta sensitive man jud kay na. Sahay ma-discourage siya nako ba. Sabi di lang niya kaya isulti, pero ma-feel na ko niya nga mauyang ganahan ipaabot nako. Mura na siya mawad agana ba. Dira dapita medyo na ako'y mga sayo pa na sa una sa paghandol sang ning ana. Na-recover man sad namo, nabalik ra sad namo. Wa gid magdugay. Nindot nimo mga gi-share mi ko. Kanang duha mo kalaki sa managsuon murag naagid kay kanang siya rin mo masturyaan kay puro mo laki. Kanang di mo masturya si mong papa murag namo yung mga moment nga na amigo nga murag si Jerben ra ko masturyaan or si Jerben mo na nga si kuya ra ko masturyaan ani. Naagi mga ning ana amigo. Para nako mangud nang lahi ang love ba sa usa ka brother. Samot na og kanang kuyo gid mo hungdag. Kuyo gid mo usara mo pasbilan, para mo kabalay, common interest pag yun. Inyong circle usara. Mo nang lahi gid og grabe jud kaayo nga brotherhood. Grabe nga bond, grabe ang love. Mawawon lang gid na siya. Di na siya kabaw express yang gibati. Muday din nagtago gud. Linga pod kayo mi ko kay dili mo lagi og gap ba? 2 years ba yung gap? 2 years among gap. 2 years. Mao man ako nakitaan pod sa akong mga maguwang ni Mark Dave, Martin og ni Mardel nga. Sikit ra sila edad ba silang tulo so kung sa ilingaw sa isa or kinsay barkada sa isa, barkada ra gud nila. Imagine na puros mo gid mo laki. Sus, pero sila kay sikit man sila. Layo naman ko kay gap na ko. Nindot sa doy, nindot niyo upat mo puros mo laki. Di ba si Mids? Lima, gid. Adapted ba niya si Mids? May kinamaguangan mo naman. So, naman kita na, abot mo naghisgot ni Mids sa akong mga igsoon, which is ay triyon na itong tanan. Kanang, unsa may hisgot ni mo sa panaginigsoon na sa itriyon nga feeling mo lahi. Ang itriyon, unique yun ang itriyon in a way. Dili gid siya pareha sa uban. Ako, daghan kay ko appealisyon sa wa pa ko magtrabaho. Anak ko yung mga grupo sa una, patong na trabaho na ko, daghan akong nasudlan nga mga grupo sa motor. So, ma-compare na ko ba? Lahi gid og kuan ang itriyon Ang kuan sa family diri, lahi ang meaning sa family. Lawom kayo dip. Mura ra gyud magsuon. May dagang arte. Kung naamang gani mga di pag sinabtanay, mura ra gyud igsuon dili dayon madugay, makahilot dayon. Which is usa na ko sa tan-aon amigo nga nga nang itriyon kay tungod na nga dugol ra ta, usa ra ka isla diri. Usa ra ka isla. So atong mga kaila kay kaila, makatapok dayon. Manawag ng isa, diri ari diretso na. Kanya naputay batasan nga kanang sa una nga bisag way kwarta. Dadon gyud. Lahi sa may arte. Way pili lagi, way pili ba? Ari diri, wala way kwarta, okay ra. Lahi sa gud ang kuan sa katong generation gud nato gud naabta na gud dira. Saba kayo, ana silang Jisan, silang Kim. Haba na kina sila nya.
luyo ra jud ko na pirmi. Kana ganing mga kana mga trash talk trash ba talk. nga kuha ba lawom na jud kay ba. Imagine na ha, gaunay pa ng lima-lima. Gaunay pa na puro sa na itriyo nagunay. Ya ug magkainitay, magpinanitay sa gawas pero mag-amigo ra gyud man. Gumagbagay, amigo ra Amigo gyud gyud balik. mo, di ba? Ana Tagay ba? na yun. Oh. Wala. So, dira ba na makapuno man sa na siya squad. Oh, magkapuno na Makapuno na sa sa- inyong ka-closeness ba nga, Oh. na nasettle na ninyo sa face, human na balik na amigo Oh, kay ikaw. you gained my respect, I gained respect. Musukol Oh. man din niya. So, Oh. instead nga ako na siyang awayon or Ako kontra ni siya, ako na ni siya amigo. Wa magilagay tay pili. Oh, kan kutob man sa kanang 15 ganahan mo tapok na to. Ana, ora di man ta mamili amigo ato. Si Med sa may mo kay ganahan pa on ko na niya. Ako to ikaw ni beep. Okay. Memories ay triyon migo nga lingaw kay ka nga tanaw nimo madagid nimo og dugay nga memory. Ako no, di gina ko malimtan ang last day sa Itreon. Oh, gabi kuan kito emosyonal kito nga adlaw para nato. Pag yun ang mga ex ato. Na nga blackout na sa Mga picture. blackout na sa picture, oh. Hindi pa black. Warag wa may nakasurvive ba to? Uy, Wala na nakasurvive. tanan, wala na. Uy, Wala na nakasurvive. tanan, wala na. Oh, mga tang pinaka memorable nga adlaw gid sa Itreon, ang last day niya. Imagine na last sarado na lang ang Itreon. Naagihapon ta karon, tapok gihapon. Di mawa ba? So, Oh. murag 2014 ba to nasira ang Itreon migo? 13 man guro. 13? Oh, anak. Karon 2013. 2023 na. Napuo ng katuig gulay Itreon. Pero nagya po ng mga... Naagihapon ta. Amigo, di ba? Naagihapon ta mag-amigo. Beyond na gani, beyond friendship na gani, lima ka maabot na tag bisag asa nga isla. Kita ko yun. Oo, mga tatagis lang. Ato tagin nyo ha, sa Balamban. Balamban. oo. Tugbantayan. Bantayan. Ato ilang gisom sa Bohol. Ng Merl. Mas ninindot pa. Oh. After Which is pa-close. nagsugod sa Mura computer gani ba? pag-close sa Itreon. Na mga chapters nga ni open Bago. pag yun. oh, pag Nasira. Yan na po yung mga doors na open bago. Open, oo. I think ako sa akong ganahan sa Itreon nga memory, like magdugay is usa to katong sa Balamban sa inyo ha. Oo. Katong nag-ride ta ninyo. Dagang kita kabuang Oo. nito. Oy, sus, gabit. Ako yung nag-sit up sa tent. Lahat may Wala nato. Naghanok naman. Mga, ang kuhan sa Balamban, lahi, oy. So, daghang kitag mga naimbento nga, mga linggo, mga kanang dami sa nindot, Dami sa mga nindot. ngana, sus, Ako na, bilin ba yung kuha namin ko? Kanumdum ka na? Nga wala ko kakuyog. si Mardil rin Oh, sila rin na nito ah. dami sa nindot. Nagsakay na ako sa van. Oh, Yun niya, thesis man. Ari na, natong ko, nandinterview na. Nakapatay tayo nila. Balik ko sa akin. Nagdanan ta kong bag para lang. lima ka to mga panahon na, mga estudyante panguban, estudyante mangitay ba? pamagi, mga ato. Makalaag mo. Dira ni mo makuhan manggod. Lagi. Dira ni mo masukod ba nga kanang usa ka to mangitag pamaagi. Puyo go ni nila biya kay linggo mo ni sila. So, Jeff, guys, ang tubig. tubig mo mga yun. Wala to na nang kuhan nun. Tanaw. So, sunod na tong astriyaan, Migo, is sa inyong frat, which is, murag, tuig kapi naman ka sa inyong frat, Migo, no? 4 years na. 4 years na? 4 years na. Unsa man po'y maingon nimo sa inyong frat, Migo, sa inyong panag-amiguhay dito? Sa among fraternity, lahi sa jag approach sa amiguhay, sa brotherhood, lahi siya. Commitment ang gikuan sa imuha. Amua man good dire, more on community service man good. Service Oo. yun ang focus. So kung dili mi mo serve sa community, dili mi efficient. Nawa ang essence sa fraternity. Ang common gid namo nga denomination dire is community service gid. Na ami mga doctrines nga gi-follow, na ami mga balaod, lahi gid siya og approach about brotherhood. Medyo Na-focus gid siya pag service gid sa komunidad nato no ana. ana gid ang dating. So actually mo na yung mga usas mga rason nga nung nainganyo ko nga mo engage sa fraternity. Aside sa community service, ang imuhang network mas mo-broad pag kung ano mako ang na observe pag suod gid nako. Nindot ako ang na timingan lang gid siguro ko nga nindot po lang ako ang gisundan ako ang amo ang former Grand Scriptron si Marcol Undo ang amo ang former Grand Scriptron former Vice Grand Scriptron nindot sila og guidance sa amo ang chapter. Daghan kog nakatuna nila. So, napugoy na sa mga nailhan sa ubang tao kay kabantay ka na nga basta maghisgot og frat kay negative bilang image which is ako nga kaila ko ninyo. Kay bawag gid ko nga dili na nakay message sa mga tao migo nga murag imong i-relax ilang mind ba nga dili ingana ang frat unsa may masulti naman amigo. Mo nang
mas ni-focus gid mi karon og community service. Nga amo gyud gida ang pangan sa amo ang fraternity. Kay ganahan nami matangtang ng stereotype sa mga tao nga ang fraternity bati negative. Why ayo? Nakabantay mo ang mga dagko nakaayo nga mga leader na mga city diri sa Cebu manggani nga ang mga mayor, mga brad na sad namo. Dira pa lang makita nimo nga pagdawat sa community sa fraternity karon lahi na. Yeah. Nausab Kaysa- na po ilang nausab na views ang kuwan. Mm. Kaysa una man gud kusog lang di wa man gid na history na man gid na. Mm. Nakasuwat naman gid na naa naman na sa mga news, mga video, makita naman gid na ninyo sa internet naa man gid na siya. Aside ana naapod ng hazing, di man gid na siya wala kay halos every year naagi mabalita nga ning ana Mm. naa man gyud law about hazing no. Ang pagkuan lang gyud sa usa ka fraternity saon nila pag adapt na sa karon nga generation. Ilahi naman gud karon, dili naman gud pareha sa tradisyonal. Mm. Naay mga ganahan sad mo appeal kay ganahan sila mo tabang sa community niya kay hesitant sila kay tungod Naana ang na ni stereotype. ana nga mindset. Oh. So mo na nga ato ang ganahan matangtang kami sad gyud ganahan gid mi nga mahimo kong example na sa mga sunod nga generation kay kita man gud diri lut wa man gid ta ato man gid nang Oh, ipasa ang sa ginaglain, next generation na to. Mga Oo. manghod na to ba? Manghud na to. generation? Ganahan sad mi nga mapasa na para taas ang agi gyud sa community service. Sa among chapter sa poblasyon, ang amog yung gipang-apas dira mga permanent nga mga projects, feeding ana. Pero nag hunahuna sabing mga permanent projects. Madungog ning ulan no. Ako po, nakakita po ko sa inyong mga agi, migo, katong mag-outreach mo ba? Which is mo na akong gingon yung nindot kayo. Yeah, na-appreciate na ako. Hope food unta na ako, which is mapadayon na ninyo yung ana. Kay nindot kayo siya nga buhat. Katong naay mga free legal service, naay dentist dito, or naay doktor nga mo check up. Nindot kito siya kay free ba niya naay mga 50 to 100 people or more nga matabangan, which is mahal ba nang ingana professional nga bayad. So hopefully mapadayon ninyo migo niya makita mo mga nindot po nga mosunod ninyo nga mupuli. Last na tong storyaan migo is kaning mga individual friends nga suod na to but walay grupo. Ako namo ko mga ingana nga amigo like naki-classmate sa una nga di may magkita mga duha ka tuig or tulo di magkakita mi. So gyapon kay mi. So na kay mga ingana nga friends mo migo. Taagi ko'y daghan jud kog mga ningana nga itawag na kog mura siya one night stand ba. Come in go ba. Oo, Mga ningana nga friends ba. Pero inig mga mangumusta ka or naa kay pabor naagi o Suod naagi na kay mo. so gyapon mo. Naagi mga ningana gyud di gid na siya di gid siya mawa gyud. Daghan gyud depende mo gid na. Ako siguro ambot lang nga dali kay ko makakuan og tao gud. Dali kay nako masuod ba nga na makasabot din ko sa paminsar sa usa ka tawo. Mas tagaan man gud nako respect lahi ko kuan. So mao siguro ba nga ibalik sa nila ang Oo, respect sa ako. So nang mo nang eventually kung di mi magkitag bisag pila ka tuig nya kita mi random grabe kaya maginaksad na pa ana ba. So di gid siya mawalot portig yung daghan na. Daghan ni Oo. kayo. Which is nindot na no kay. Tanaw na ko na kay murag mahinumduman lang nila ang moments nga nagakuyog mo ug unsa imong gipa-feel nila. Oh, murag ang impact nimo ang ba? impact nila nimo ba nga kani sa butan man ni siya nako sa una. Actually, mao sa nay kuano anang nahisgot na to ganina about sa amuang fraternity. Usa gyud na sa amuang mga mantra. Kana ganing 20-20, among 20-20 daghan kay matabangan. 20 na ko nya pila ta ka book 50 daghan na kay na siya kung ipundok sus nya kato wata ka maka-timing ta migo ba maka-timing tag grabe wa ibaw usa ka semana na siyang wakaon nya kita siya nato nga gapiding so, di ba mo kuan magud na mo tatak na sa ilang hunahuna Sa ginagmay lang para nila Ginagmay. dagko na Kana nila. mga small act of kindness ba nga maka-change na ka sa impact sa kinabuhi sa usa ka tawo. Naagi mga ningana gid siya mawa gid. Naagi na siya sa society. Kay bisag kita mahitabo na nata mo feeling na to nga Receiving end kita ta. ang nagataw kita yung maka-receive. Kita na Oo. ko ma-receive. Lahi isag dating overwhelming sa nindot ang pamilya. Sunod migo, akong ganan may bawaan is random lang like imong relationships run with Ella, Ella or sa imong parents. Una magsugodan ninyo ni Ella. Kami ni Ella, roller coaster mo ginamo ang kuan good, amo ang love story. Dili gid siya typical nga love story nga. Believe lang jud kong Ella nga dawat sa kuniya. Strong sad siya nga kuan, woman alpha po siya ba. Mo'y nakanindot. It takes an alpha man migo to handle an alpha. Oh, ana mo tuy-tuy jud ko na niya lot. Grabe ka na sa lot. Oh. Nindot paliguron sa Ella di ba tupag ba. So, kami ni Ella,
wala lang, casual lang nga meet, ana. Nya, eventually, ang amo ang mutual understanding, mutual respect sa usat usa ni develop ba. Tod, naabot na mis mga point nga, mag-away na mi, ana. Just normal lagi, no? Normal ra. So, dito namin nakasabot nga, kuan gide, working gide ang amo ang relationship. Kay, mag-away man mi, pero ma-resolve naman. Naamang gani mi mga away, paningwaon ginako nga, dili na mo makatulgan. Kanang before matug, makuan na gid siya. Kung naamang gani mapaso na buntag na ma-okay, at least dili lang mapatasan ba ang kasapot. Lahi man sad guning babae, pirmi ra ba na sila sakto. Oo. Oh, mana siya, di na lang ginaton na sila labdon. Mo na siya. Mina mo boys. Mina mo ha. Tigya to mi kuno bisag private na kay kog pangutan na imo gyapon gitubag ba. Away problema. So, habis mi go unsay imong gikabisihan ron nga imong gikalingawan. Nalingaw lang kog pang-save og reels kanang mga bata. Release og gas. Para parenting na gyud. Parenting na ba? Wa na gyud mi go, laki na. Mas malingaw na ko mutambay sa groceryhan kaysa inanan. Kahit na, kaya pa ng basket. Mga, kuan ba, social life na, nagyapon. Huwag yapon mawa. Message lang sa mga nagtanaw na to karon. Okay. Kung message no, dili magid kita tanan adaptable tag kanang kinaiya. Naagi mga loner jud ay mga ganahan lang para sa isa ka sulok. Sila lang gyud. So, di man gyud nakalihayan nga. Ikaw loner ka mangita sa kaglaing loner. Makita kaglaing loner, dira na nimo ma-develop ang friendship so, sa family. Igawas nimo sa balay ninyo, ug adto ka sa school, ug adto ka sa imong work or asa ka man padung. Naa jud kay tao nga mahalubilo. Dili nimo mabantayan nga comfortable na kay kaniya, lahi na mo o approach sa usat-usa ang inyong respect ba ka level. Dira man gud na mo pantanon wa ka di lang nimo ma-realize pero eventually ma-realize nimo nga mauna dayto na develop na dito ang friendship. Naji ma-develop into something gikan dira common interest. Kung dili lang gid nimo i-set aside ba ang mga butang nga kay dili ka komportable, wala ka maanad ng sitwasyon na ulihay na ka ana. Ayaw ka kuan, ayaw jud og sani ay ka intimidate, ay ka down. Kuan ni na i-face siya head on. Lahi ang imuhang makatunan kung ikaw mismo kay bawo ka nga kaya nimo. Og dili man gud nimo siya atubangon. Wala na kay wala na ka og confidence sa imong kagalingon. Imong i-set imong kagalingon sa mga butang nga advantageous nimo, na kay mga butang sa nga di comfortable, mga weaknesses nimo. I-develop sa nimo. Kani manggong mga amigo na to, wa lang ta kabantay. Namang gud tay makatunan na. Sa tanan Sa tanan Ililahi ra ba nagkuan. So kung naa kay kanang weakness nga medyo kuan jud ka dapita, ara na ka mo kuan sa imuhang mga amigo nga, uy, go, kuan ni reguguan ni amigo, nangulan mo kuan. Bisag unsa pa na siya nga kuan sa kinabuhi lut sa studies na, bisan pag sa work, bisan pag sa mga inadlaw-adlaw nga emergencies, mga niana, di ba? Mga gita og assistance nga ginaatong gikuan. Wala gi lone wolf nga nang dili mo mangitag laing wolf. Ang lone wolf mangita ginaglaing wolf dili gina applicable no. Dili na sa dili ka mabuhi maginusara ka. So mo na murag exchange of value ba nga ako hina kuan ni. Tuduay ko nya ikaw na ako yung matudlo pud nimo kay na ako yung mayan na murag exchange of value lang siguro sa inyong pagkamiguhay. Mo guna siya maka eventually man good di lang kakabantay pero kanang mga actions nimo puhon involuntary ka murag imo na lang gyud kuan na siya ba impulsive natural na nimo ba kuan dira na siya mo kuan nga suli na gid na nimong gibuhat dili na gid ka kuan nagpugos nimo imuha na gid na siyang mindset dira na siya ma-develop mo nang para nako sa katong kinsa may nagtan-aw ning podcast ni Alot karon ako message niyo ug naa mo yung mga kaning ganahan nga ikuan sa life itakol ana ayaw ka hadlok be adventurous be spontaneous ayaw luong inyong kagalingon sa usa lang ka lugar go out there good go outside play ano ba meet people socialize experience gid ba mo gid na siya kuan wa gyud makalupig sa experience gid mo gid na siya kuan lahi ra tong nara ka sa kwarto computer para ka sa kwarto mag cellphone go outside na tagbaw na outside ara mo laylo na pag gamay mo ana ba balance mo gid kuan balance or contrast bisag unsa may tawag niyo basta suway lang gid which is kaning podcast first episode suway ko di ko kay bawa ning mga lighting nang pangay ko tabang ni Merl. Di na ko kaya tanan ng mga kamera, angle, nangay kong tabang ni Jeff. So ana, wala gi maginusara mga ningana ba di ba? Ug na kay during apart, uy, medyo tagilid mo kani. So at least na kay maduulan, na poy maka-assist mo kung mabalibaran man gani ka. At least na kay nasampit ba. Mao man gud kuan na kay
Na kay maduulan. Mura ra sad nagsuo na to, mura ra sad ginikanan na to. Lahi lang gyud og kun diri na sad sa family, ila man gyud ang una. Family is first man gyud. Second na gyud ang ato ang mga amigo. Pero siyempre kita diri sa Triyon, family naman gyud ang ato ang kuan diri. Tagdanay diri. Ang inyong family na sad namo. Mao gyud na siya kuan. So guys, that's our first episode. Thank you sa pagtanaw with our guest, Jenard Villanueva. And I hope you guys will continue watching and follow the page and subscribe sa YouTube. Sa kanya atong page nga Upumanon Podcast and MA Talks, Life Talks. Bye-bye! Say mo dako mo na kung katawa, okay.